Victor, Victor, nakadungog ka Victor. Naglagot jugon mo Victor. Dong Victor. Lagot ko nimo dong ha. Nanggigil ko nimo dong. Ingon ka mag-abot as plazas dumanhog dong. Wajud ka nito nga dong. Alas 8 pa ta sa buntag nagsabot dong ha. Nabot na lag alas 7 gabi. Dong Victor, nakadungog ka dong Victor. Kapoy kay kadong oy. Padadaan pati kag pamliti dong. 1.5 to dong. Iuli to dong ha. Dong Victor, iuli to kong 1.5. Lagot jud ko nimo dong. Tagaan ti kag pamlitik para magkita ta. Anong wala jud ka nitong nga. Alas 8 ta nagsabot. Ingon ka naka-block ka. Pati na kung tuyok-tuyok ito sa plaza dong. Tanang mga naka-block dong akong gipangutana. Nasipyat gani ko iro gayto ko na pangutana. Naapil na akong pangutana kay nag-block man pod siya. Lagot ka dong ha. Dong Victor, nakadungog ka dong Victor. Dong. Wa kay kiss nako dong. Wa lagi usab dong. Naglagot ko nimo, bahala ka dong Victor. Stress kay ka. Ready kay ko ganiha oh. Siksi kay ko. Ingon ka naka-block ka. Nahurot na ko pangutana dito dong Victor. Stress kay ko nimo dong. Medyo ka kita na ko dong Victor, bahala ka. Imo na lang na akong 1.5. Padadaan jud ti ka ganihag 1.5 para makaari lang jud ka. Kay wa kay pamliti dong Victor. Wala kay pamliti, kasabot ka dong Victor. Yawa jud ka nito nga. Na-stress ko nimo dong Victor ha. Na dong Victor. Nakadungog ka dong Victor. Na.